Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Posible nga susihon sa Kamara ang bank accounts ni Vice President Sara Duterte sa pagdungog sa mga impeachment complaint batok kaniya. Matod ni House Justice Committee Vice Chairperson Bel Zamora, dili sakop sa bank secrecy law ang impeachment proceedings. Busa mahimo nilang susihon ang bank records sa Vice Presidente. Usa sa mga grounds sa reklamo mao ang giingong kalit nga pagdako sa iyang mga ari-arian. Sumala ni former Congressman Terry Ridon, gikan sa 18 million pesos nga net worth kaniadtong 2008, misaka kini ngadto sa 88.5 million pesos kaniadtong 2024. Sa kasagaran, ginapanalipdan sa bank secrecy law ang detalye sa bank deposits sa usa ka individual ug dili basta-basta mahimong ibutyag ang sulod sa account number o mga transaksyon sa bangko gawas kung adunay pagtugot sa tag-iya o mando gikan sa korte. Apan apil sa mga exception niini ang impeachment proceedings. Gipasabot ni House Justice Committee Chairperson Jervil Luistro nga mahimo lamang maablihan ang bank records kung magmosyon ang mga complainant aron ipasabpina ang mga dokumento. Matod sa political strategist nga si Ronald Llamas, importante nga masusi ang bank records sa Vice Presidente nga may kalabutan sa mga aligasyon. Samtang niini, formal nang gipasabot sa Kamara ang kampo ni VP Sara nga mutubag sa duha ka impeachment complaint human madawat nila ang notice gikan sa komite. Gihatagan sila og napulo ka adlaw aron mosumite sa ilang tubag. Sumala pa ni Luistro, kung dili mo tubag ang kampo ni VP Sara, isipon kini nga pag-waive sa ilang katungod sa pagtubag sa mga aligasyon. Bisan pa niini, magpadayon gihapon ang pagdinig sa komite base sa mga reklamo o affidavit nga nasumite. Target sa komite nga magpulong usab sa Abril 8 aron panumpaon ang mga pleadings o hisgutan kung adunay igo nga grounds alang sa impeachment batok sa Vice Presidente. Kini sa lamang tong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages ni 5 para sa mga balita ug update. Amping tang tanan.